Gipakita sa programa sa Cave Festival Week 2022 sa Matanao, Davao del Sur ang suot sa mga miyembro sa indigenous people hilabi na sa tribong Bilaan. Gila sa lokal nga gobyerno sa Matanao nga kaabag sa kalambuan sa lungsod ang mga IP community nga mo'y ilang gisaligan sa pagbantay sa ilang mga tourist destinations. Sama na lang sa waterfalls o cave kun langob nga gilantawg makatabang sa paglambo sa lungsod. Aron mahanaay ug maayo ang programa alang sa turismo, gihimo atol sa Cave Festival ang Mr. and Mrs. Tourism Ambassadors ug Ambassadress nga maoya mo abi-abi sa mga turista. Gipasundayag sab sa festival ang mga native products sama sa bag, basket, suot sa mga tribo ug ang tinalak. Mostly mga IT or mga Blaans gid ang among community guides. So karon they are accredited and trained by the Department of Environment and Natural Resources. And at the same time, gitagaan ko sila og kanang mga allowances sa LGU na monthly atay ng allowances sa borders. So some of them. And then naapoy mga trainings gihatag ang DTI sa ilaha kay naman sila yung mga native bags o mga native kaning beadworks nila. So mao ang gihatag karon sa LGU nga panginabuhi and livelihood projects. Tumong sa lokal nga gobyerno nga paligunon ang turismo sa lungsod. Usa sa ilang ikapasigarbo ang langob para sa mga mahilig sa spelunking kun pagsulod sa langob. Ang Matanao adunay daghang langob apan usa pa lang ang gitugutan sa DENR nga pasudlan. Naasay daghang busay ug ang waterfalls nga makabawala sa stress. Relaxing sab kaayo ang scenery sa mga bukid sa Matanao nga daw anaa ka sa laing nasod. Naangkon na sab sa Matanao ang kalinaw sa lugar tungod sa mga proyekto sa gobyerno nga nakaabot sa mga hilit nga lugar. Continue to develop ato ang mga caves kay we have 60 caves naman and then for now we open only 6 back. So kinahanglan og assessment from the DENR after that pwede na nato siyang i-open. But then gradual lang ato ang pag-open sa ilahan. So dili na to siya kanang sitawag na dili na to abrihan gyud ang tanan. Kay atong i-preserve ang uban. Katong nag-abot ang turismo, kabalumi nga limpyo na ang lugar. Kay most of the tourism spots are mo na silang red area sa una. So karon we can say that it's a relatively peaceful na sa area, and we have the NTF LCAC as well who are doing great good. To be honest, mo na-appreciate na ko sa Duterte na administration ang NTF LCAC. Dakong tabang sa mga miyembro sa tribo sa Matanao kay iniglambo sa ilang turismo, daghan ang mahatagan og trabaho. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.